Man sa maabot ug nananaw niini nga buluhaton, nananaw niduyog niini nga buluhaton sa pag-ampo ning gabi sa tanan. Og salamat sa Ginoo, no, sa mga kadaugan, mga kalampusan, labi na sa atong pagkinabuhing Kristohanon, sa pagkinabuhi sa iyang pulong og diha sa pagpangalagad. Salamat ko sa Ginoo, no, sa padayon nga hanay, padayon nga pag dala niya kanato ngadto sa ministry sa Tignapuloan nga gihatagan niya kalampusan, sunod-sunod ang pagpamuhat didto og daghan-daghan ng mga katawhan nga nakadungog mahitungod sa mensahe sa kaluwasan, apil ang mga kabataan, mga igsoon. Salamat sa mga pag-ampo nga nagapadayon ka ng ministry tungod sa grasya sa Dios, tungod sa iyang pag-uban. Dinuyugan usab nato, mga igsoon, sa atong mga prayer, nga part sa prayer nato ang mga ministry sa atong outreach, mga igsoon. Og niini kagabion, padayon ta nga magaampo sa atong nasod na aday bagyo karon mo kabalo. Pan sa di gid ko kakuha diretso sa mga latest news. Nagsuon na bagyo nga duha o atong iampo nga tabangan ta sa Ginoo. Tabangan ang atong nasod nga dili bundakan, dili makasinati og mga dagkong panghitabo, labi na sa bagyo, mga igsoon. Magpara na to iampo ang atong president sa iyang mga tinguha alang sa kalambuan uban sa iyang mga kauban. Dayon ang kahapsay kalinaw pala na to iampo, dinuyugan sa tabang sa atong mga kapulisan, kasundaluhan ug mga katawhan nga magpakabana alang sa kahapsayan ug kalinaw, mga igsoon. Padayon nato iampo, mga igsoon, ang pagtaas sa gasolina ug uban pa nga mga paraliton unsay mga pamaagi nga buhaton sa gobyerno. Dayon ang atong syudad sa Cagayan de Oro, padayon nato iampo pag nga giyahan ang atong mayor sa mga programa alang sa kalambuan, kauban sa iyang mga kauban nga sila magkahiusa, mga igsoon. Dayon ang kalinaw, kahapsay dinhi sa syudad, ang makanunayon nga tiunay nga serbisyo sa atong kapulisan, kasundaluhan, ipakita diya sa mga pagrubing. So para ito nato iampo nga malikay sa kalamidad diri sa syudad. O ang mga katawhan nga nakasinati didto sa Bugo Puerto, Taguluan, nga sila maka matabangan sa gobyerno ug uban nga mga kaigsuonan nga nagapakabana aron sila mahupayan sa ilang giagian nga mga katong pagbaha nga sukad masukad ayha pa sila nakaagi niadto, mga igsoon. Dayon para nato iampo ang mga korpyo sa mga kabataan or mga tawo nga nagalatagaw sa gabii nga walay tarong nga tuyo. Ang atong mga drainage system para nato iampo paspas, mga igsoon, og makuha gayud nila ang insakto nga trabaho, mahatag nila ang insakto nga trabaho aron na dili na malukop sa mga pagbara ang tubig nga masanatian panahon sa pag-ulan. Dayon para nato iampo ang mga kabataan, silang pag-eskwela, mga ginikanan, mga guardian, silang paghatod sila mga kabataan, pagpanakayan, pagtabok sa mga kadalanan. So mao na atong iampo, mga igsoon, og as the Spirit unsay igiya sa atoa nga dili nako maapil ang Ginoo ang makatabang, ang Balaang Espiritu atong saligan kung unsa man ang iyang maabot ipaabot sa ato ang mga pag-ampo ato nang iapil, mga igsoon. Magsugod ta. Labing gamhanan nga Dios, ikaw among amahan ug kami imong mga anak. Lord, salamat sa kamatuoran nga kami adunay katungod nga mosangpit kanimo amahan, Ginoo. Salamat, Ginoo, nga ikaw, Lord, andam gayud sa pagpaminaw kanamo. Ug ang imong kamot dili mubo nga tabangan, Ginoo, sa among mga panginahanglan, Ginoo. Walay dili nimo kaya, Lord, sumala sa imong kaubuton, Ginoo. Ug ang imong dalunggan, Lord, andam maminaw kanamo ug kami kahinloan, Ginoo. Salamat sa imong paghatag kanamo kahinloan pina ikaw, Ginoo, Lord God, ang among magtatabang, Lord. Wala kami mahimo kung wala ikaw, Ginoo. Busa, Lord, nagasalig kami kanimo sa among nasod, Ginoo. Lord, adunay naguna nga among suliran nga among ipadangat kanimo ang mahitango mahitungod nining duha ka bagyo, Lord. Among pagampo, Amahan, nga ikaw lang gyud, Lord, ang among labawng saligan, Ginoo, nga kaning bagyo nga na-mention, Ginoo, dili kani makahimog kadaot sa among nasod sa Pilipinas, Ginoo. Ikaw lang gyud, Lord, ang mahibalo, Lord. Ikaw among saligan, ikaw ang tag-iya sa tanang butang, ang kinaiyahan aduna kay pagkontrolar, Ginoo. Busa, Lord, ikaw, Lord, ang among saligan nga malikay ang among nasod, kaming mga katawhan nimo, Lord, nga malikay sa mga nining duha ka bagyo, Lord, ug uban pa nga mga kalamidad, Lord, mga linog, mga uban pa, Ginoo. Ilikay mo kami, Ginoo, Lord. Lord, ikaw, Lord, ang giila namo nga adunay pagkontrolar sa tanan, Ginoo. Bisan ang kinaiyahan maminaw kanimo, Ginoo. Lord, among isa ang among presidente, Ginoo, si Bongbong Marcos, kauban sa Vice, Lord, nga mao si Sara Duterte, sa mga kauban, Lord. Ikaw lang gyud, Lord, ang padayon nga magagiya, magalamdag kanila, Lord, nga ang tanan mga-direct, magagiya, Lord, kanila, Lord, nga ang tanan alang sa kalambuhan, alang sa kaayuhan o alang sa imong kahimayaan, Ginoo, nga dili mo makasupak sa imong balaodnon, dili makasupak sa imong mga pagtulun-an, Ginoo. Lord, imo ang Ginoo nga masubay ang ilang mga programa, mga aktibidades, Lord, sa imong katuyuan, Ginoo. Ikaw man ang nagbutang kanila, Ginoo, ikaw ang naghatag og gahom kanila, Lord, nga mahimo silang na sila otoridad sa pagdumala sa among nasod, Ginoo. Ikaw lang yun, Lord, ang labaw namong saligan sa ilang mga plano, mga katuyuan alang sa kalambuan sa among nasod. Lord, nga mo nga may kahapsayan ang tanan, Ginoo. Kini tungod sa imong panabang kanila, Ginoo. Lord, ikaw lang yun, Lord, ang saligan. Mayan man, Lord, sa peace and order, Ginoo, amo palayan nga po, Ginoo, nga ikaw magahatag kahapsayan, kalinaw sa among nasod sa Pilipinas. Lord, giyahan nimo ang among mga Lord, alang sa nini nga kahapsayan sa among nasod sa Pilipinas, Ginoo. Lord, giyahi ang kapulisan sa ilang mga pamaagi, Lord, aron, Lord, dili maka himog kadaot ang mga tao nga gaplano pa lang, Ginoo. Lord, tabangi sila, Ginoo, nga mag mahimong istrikto sa mga checkpoint, sa mga pagrubing, mabinantayon, maabtikon, Ginoo. Lord, magpadayag ka, Lord, kung naay mga tao nga buot mo bulabog, buot mo samok sa among nasod, Ginoo. Butyag mo kini sa among mga kapulisan, kasundalohan. Og maingon man, Lord, gamiton nimo ang mga civilian, Lord, nga moay mo report gilayon sa mga otoridad, Ginoo. Lord, tabangan nimo ang among nasod nga magtimbayayong alang sa kahapsayan, o Dios. Salamat kaayo, God. Maingon man, Lord, ang among ang mga walhong grupo nga nagalihok sa mga kalasangan o nagatago-tago, Ginoo, among pagampo nga sila makaamgo, makarealize, Lord, nga ang ilang gibuhat dili maayo, nga ang ilang gibuhat naghatag og samot kalisod sa among nasod, ang ilang gibuhat makaapekto sa ilang mga pamilya, mga kabataan. Lord, tabangi sila og imong itugot, Ginoo, nga maabtan mo usab sila, Lord, sa imong mensahero, Ginoo, nga sila maabtan sa imong grasya o masangyawan sa kaluwasan ug unang-una mobalik sila kanimo. ug labaw na sa samakan sa balaod, Ginoo. Lord, ikaw lang gid, Lord, ang among saligan. Kabahin sila, Lord, sa imong gihigugma, gipakamatyan, Lord, didto sa cross, Ginoo. Salamat kay Dios sa ngalan ni Ginoong Hesus. Amen ug amen. Padayon na sab kami nagaampo, Amahan, sa problema sa virus ug uban pang mga balatian, dengue ug uban mga sakit, Ginoo. Among pagampo nga ikaw padayon, Lord, ang tabang nga mahunong o dili kini mokuyanap, Ginoo. Lord, ikaw ang labaw na sayod, wala ka na sorpresa, Lord, sa mga bisan unsa kagamay nga bacteria, virus, Ginoo. Lord, nasayod ka, Lord, sa tanan ug ikaw ang may kagahom sa tanan nga kani dili na mo hatag mo daghan o ampingan nimo kami, Ginoo, nga dili kini makahatag kadaot sa among mga kalawasan. Tabangi usab, Lord, ang among gobyerno sa ilang mga programa aron, Lord, ang kani nga mga problema, kani nga mga balatian dili mo kaylap, dili mo daghan, Ginoo. Lord, o gingon man, Lord, giyahi ang mga katawhan nga mosunod unsa man ang mga patakaran, mga protocol nga gihangyo sa gobyerno, Lord, nga aron, Lord, makatabang ang mga katawhan sa pagkontrolar niining pagkaylap sa mga balatian, virus sa Ginoo. Ug labaw sa tanan, kami nga mga imong mga anak, mga Kristohanon, mga magtotoo, himoa, Ginoo, nga mag-una nga mga modelo sa pagtuman sa balaodnon nga gihatag sa gobyerno, Ginoo. Himoa, Ginoo, nga mag danag magasidlak kami taliwala sa daghang katawhan nining kalibutan na, Ginoo, nga mag-una kami sa pagtuman sa mga mando sa gobyerno ugan. Salamat kay Dios. Dalaygon ka sa ngalan ni Ginoong Hesus. Amen ug amen. Padayon sa namo ang pamahan, Lord God, ang problema nga nasinatian may tungod sa mga pagsaka sa palaliton, Ginoo. Among pagampo, Amahan, ikaw padayon nga magagiya, magatabang sa among nasod sa ilang naguna man ang mga problema, ang mga gasolina, Ginoo, krudo. Lord, ikaw, Lord, ang magatabang sa among nasod nga makakita sila dugang supply, Lord, sa niana nga problema, Ginoo, sa mga gasolina, Ginoo. Lord, tabangan nimo sila ug maingon man, Lord, ikaw padayon nga maga provide sa mga katawhan aron, Lord, padayon nga nga sa ilang pagkinabuhi nga adunay mahatag nga supply sa matag pamilya, Ginoo. Labi na nagmahal ang tanan, Ginoo, mga plitihan, mga palaliton, Ginoo, nga mga tao makaamgo ug mohangat diha kanimo kay ikaw ang tagiyas tanang butang ug kaya mahatag nimo, Lord, ang mga panginahanglan sa mga tao, Ginoo. Lord, tabangan nimo, Lord, ikaw ang tutukan sa mga katawhan nga mo'y mohatag sa probisyon sa mga panginahanglan, Ginoo, nining mga kalisdanan nga giatubang, Ginoo. Tabangan mo usab ang gobyerno sa ilang mga programa pagabuhaton nga aron dili kayo malisdan ang mga katawhan nga naa nagalisod sa kahimtang, Ginoo. Lord, salamat kay Dios sa imong pagabuhaton sa among nasod, o Dios. Ngayon man, Lord Amahan, ang among syudad diin kami nahimutang, Ginoo. Lord, padayon na mo yampo, Ginoo, Lord God, ang among namunuan sa among syudad, Mayor, si Clarix Oy, ikaw magagiya, magatabang kaniya, kanila, Lord, sa pangagamahanan nga mahimong hapsay, hanay ang ilang mga desisyon nga buhaton, labi na sa paghatag kalambuan sa among syudad. Ida kauna, Ginoo, nga ang kahapsay og kalinaw, ang mga nasinatian nga pagbaha, unsay mga maayo nga buhaton, Lord, nga walay pagpili nga lugar nga ilang hatagan og tutukan, hatagan og proyekto, Lord, nga sila, Lord, ilang makita, giyahan nimo, Lord, nga masolusyonan gayud ang mga dagkong problema nga giatubang sa syudad sa Cagayan de Oro, Ginoo. Padayon sa namo ampo, Lord, ang maplastar usab, Lord, ang mga katawhan diha sa mga merkado, Ginoo, nga ang ilang mga pagbaligya nga dili kini moatang sa dalan, Ginoo, nga makahatag purisyo, Lord, sa mga makahatag traffic. Lord, ikaw, Lord, ang maghanay nini, magagiya ka sa among namunuan, sa among gobyerno, sa mga pulis, RTA, barangay tanod nga magkahiusa nga kini sila maplastar sa insakto sa ilang pagpamaligya nga dili pod nga diha na lang gid sila sa kadalanan nga makahatag huot, makahatag purisyo. Lord, ikaw lang gid, Lord, ang magatabang nga mahatagan kini kahamsayan ang tanan. May maingan man, Lord, ang drainage system, Lord, dinhi sa Cagayan de Oro, nga ikaw, Lord, padayon nga magagiya sa mga among namunuan ug nagahawid niini nga proyekto nga mahimong plaster, pulido ug dali ang pagtrabaho nga walay paglangay, Lord, nga double time sa ilang pagabuhaton, Lord. Ikaw, Lord, ang magagiya, maghanay kanila. Maingon man, Lord, ang insakto nga dili unta ma, ma makurakot ang budget niini, Ginoo, nga maplastar gyud kini sa insakto ugan aron ang proyekto sa pulido kay didto man gyud na dapat ang tanan, Ginoo. Lord, ikaw lang gyud, Lord, ang among saligan sa among syudad, Lord God. Maingon man, Lord, ang mga nasinatian, Lord, sa among syudad, bag-o lang lawom nga tubig gihapak gyud ang among syudad didto sa Bugo, Puerto Taguluan. Padayon ikaw, Lord, mga tabang sa mga naapektuhan, Lord. First time nga nahitabo kato kanila mo sa Ginoo, Lord, wala gyud sila naka pangandam daan, Ginoo. Lord, among pagampo, Amahan, nga padayon ka maga-provide, maga-proteksyon sa nahimutangan nila karon, Lord, sa ilang evacuation center, Ginoo. Ilikay mo sila sa mga balatian. Tabangi ang mga nagadumala sa health, Lord, nga sila maatiman ditong dapita sa mga pagkaon na sab nila, sa ilang mga katulgan. Ikaw, Lord, ang magaamping kanila, Ginoo. Magatabang ka sa magahikap ka sa gobyerno ug uban pang mga katawhan nga adunay mahatag sa ilahang, Ginoo, aron sila magaan, mahatag kalipay taliwala niining sitwasyon nga ilang gitubang, Ginoo. Lord, ikaw lang gyud, Lord, ang mga comfort, mga nga sila usab mohangad, mosalig kanimo nining sitwasyon nga walay kasiguruan, Ginoo. Diha kanimo sila makahatag og kasiguruhan, makaangkon og kasiguruhan, Ginoo. Salamat kay Dios sa imong pagpasinati niadto nga sila makaamgo, makarealize nga gikinahanglan kanila, Ginoo. Salamat kay Dios, nalaygon ka sa imong pagabuhaton sa mga naapektuhan sa pagbaha, Lord God. Salamat kay Dios. Pagmaingon man, Lord, ang among syudad nga nakasinati gyapon og naay mga dautan nga mibulabog, Lord, didto sa Tagwanao, guban pang dapit, Lord, naay mga gubot, Lord. Ang pagampo, padayon ang kapsayan og kalinaw, Ginoo. Ikaw lang gyud, Lord, ang magagiya sa among kapulisan sa ilang maaptikon, may mainiton nga mga pagrubing, strikto nga mga pag-checkpoint, Lord, aron, Lord, dili mahugkaan, dili makahimo og kadaot ang mga tawo nga gaplano og kadautan, Ginoo. Among ampo, Amahan, ang kahapsayan, kalinaw pag ma-maintain, Ginoo, nga mahimong luwas suruyan ang among syudad, Ginoo. Lord, Lord, among isalig kana kanimo, Amahan, og amo sang iampo, Amahan, Lord God, nga adunay curfew ng mga sa mga tawo nga lawom ng gabi, walay mga saktong tumong, Lord God, labi na sa mga kabataan, Ginoo. Mga kabataan nga, Lord, walay ginikanan nga insaktong nagatiman, wala wala madisiplina, Ginoo. Lord, nga makontrolar sila, o Dios, aron dili sila mahitumpawak o dili sila makahimo kadaot sa mga katawhan diri sa syudad, Ginoo. Salamat sa imong pagabuhaton. O God, mayan man, Lord, ang safety, Lord, sa mga sa face to face nga klase, Ginoo. Among pag-ampo, Amahan, ikaw magaamping sa mga kabataan sa ilang pag eskwela ug pagbalik, Lord, nga safety sila. Mayan man ang mga ginikanan, mga guardian nga tighatod, Ginoo. Ampingan nimo sa pagpanakayan, mayan man, Lord, sa mga pagtabok sa dalan kadalanan. Lord, tabangi ang among gobyerno nga magpadala og mga RTA sa matag eskwelahan, Lord, aron mo assist sa mga kabataan. Adunay pulis usab nga i-assign, Lord, ang mga barangay tanod usab, Lord, aduna sa i-assign, Lord. Ikaw lang gyud, Lord, ang magatabang nga mahanay, matabangan ang mga katawhan nga mahimong peaceful ug hanay ang mga pagkinabuhi sa face to face nga klase, Ginoo. Maingon man, Lord, amo sa ampo nga among mga kabataan dili mahilambigit sa mga gangster, sa mga fraternity, Lord. Nga kana, Lord, wala gyud ihatag nga kaayuhan, Lord, sa mga kabataan. Lord, kanang tanan namong pag-ampo, Ginoo, ang imong pagbuot, ang imong katubagan, ang among labaw nga dawaton og saligan. Kay ikaw, Lord, ang nasayod sa unsay makaayo kanamong tanan, Ginoo. Dalaygon ka, O Dios, kanimo ang tanang pasalamat ug pasidungog sa ngalan ni Ginoong Hesus. Amen ug amen.